kadagatan ni. First and foremost, I would like to greet you both a pleasant day. Especially to all the listeners of MOR and your program. Itago na lang ko sa pangalang Lovely. I'm married, but it's complicated. Baguhay lang ay dulugin dahi. Na ako'y namatikdan sa kumbana nga si Charlie. Daw na usab ang iyang treatment nga rin kanako. Abi na ko, na-stress lang siya sa trabaho. Apan lately, makaingkog LRJ. Lahirag yun. Di ko gusto magunaw-naw dautan. Batok sa kumbana dulanday. Apan babae lang ko. Mailahan yun ako. Tungod kay na ako'y woman's intuition. Mailahan ako kung akong banner magbinuang. Usahay. Nakadamgo ako. Nga ikaw gako. Nagkahigugma ay. Dili sa mong panimay. Sa may panakan relocation. Mag-inusaran na lang ko. Uban ang akong anak. To make the long story short, dini nagsugod. Ang gapdot. Boy. Gila bakit bura-bura ba? January, ba't dakop na biyag bura-bura January? Inon ako to kung amigo si George na ipabalik tong yung kabutso kaya para hindi siya madakpan. Buklan sa ko dagkakbal rin. Gusto kong kubre kama sa kwarto. Bre lang putaran niya. Siratan na ako. Okay. Galaw ka, naipit ako kumingin. Sabi ko nalala mo yun, wala naman yung ganang natuluan o gula nun, kampat-kampat naman yun. Laway mo yun. Hindi sana ko dipun. Ito nga naman manisulot. Ako hindi ko hospitala niya. Pabila ko na. Wala din eh. Muli ko wala. Wala ka. Desto.
Mubalik ko sulod. Diya! Mugawas ko sportahan. Sa mong kwarto. Itikang na ako kung walang tail. Asang tawahan na to. Magpalakaw sa kwarto sa sala. Nabot ako sa portal. Naog ko niya. Igagalaw. Gagikuan. Minighagdanan niya mong portal. Awang pa na. Sige na, anak ko sa balay. Paano? Laki. Saan ang paano nga naman kis? Tago mo na din sa puwala sa... Naman na siya din sa... Dawas madikak ko. Ay! Umuun na rin ka diya! Masunod na ko! Uy, masunod! Luloy na rin! Ay, ga, naman kaya. Sabi ka istorya. Giyawan, masatan, abi na ko giungo na dyan ko, ikaw man din. Anak ka, ha? Anong mga sunod? Sabi ka istorya ni mo, ha? Ay, akong boss na apay ipatrabaho ko, biin, ay, nagot ko na ganyan. Sabay, musulot na. Kaya boss mo si Robert, pamantalang yun na ba? Talaga na sa kuab pa nga. Oh, saman, tabi sa nga. Sa'yo saman? Sa'yo saman? Di na lang walang kakatawad mo. Tana, asawa ko ni mo? Ha? Wala man. Walang usawa mo kisi-kisi man ka. Loy, matama. Magbukad ng ilong ni mo. Bukad ba na daan, Ah. anak ka. Ano tulong na Ano naman sa mamakak? Bukad ng ilong. Dala na. Dili ko mamakag dapat butaas ang ilong. Taas ba? Pinukyo ba? Di, wala mo ka na makak. Di, wala ni taas ang ilong. Sa pagtaasan ng ilong mo eh. Kasi, Ang katag ba? Ang katag. dali dito. Luod mo na sa... Kapuan kayo ka ha? Na. I-off sana ko na ko cellphone. Dali na. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Dati ko tulog niya. Mukha ko kung pinabtik. Natulog na ako ang asawa. Ano ko, i-open ako ang cellphone na nabili text. Ipabibrate ko na ako na. Nilagutan ako na ko sa asawa. Magpaburutan na yung laway. Gusto na ito. Replyan ako. Ano? Tusa ako. Nainam ka ako. Nainam pati katit tawanan. Blisgan mo yung gilo kanina. Tulog na. Pati atik ko tulog. Natulog na siya. Replyan ako. I miss you too. Kita ka ugma. Tagmo ko siyang isulti. Bugo-bugoon pa niya. Bugo-bugoon pa niya kung ba na. Hindi niya. Iya bigyan isulti. Nakamata siya. Pati katip sa gawa. Isusok na ako ng cellphone sa kong brief. Nicole, pag vibrate Ache, galaw ko Nicole, mani agay kagilok. Agay.
ang bill ma'am sa cellphone niyo ma'am. Ay, salamat, no? Ito na ma'am, kaya magpatandok sa ko ma'am. Ay. Hindi ko na maklaro ni pangalan ako, ano yun? Ang pangalan ko kung bano. Charlie. Charlie. Mr. Charlie Batunggahi. Nag-duty pa man siya, nag-adlit pa man sila. Yun na pang. Usa man nga number. Usa man nga number. Lahi lagi. Manawa ko alas 12 sa gabi. Na alas 3 sa kadlawon. Na iyang text na alas 2:30 sa kadlawon. Sabi ang previous ani B. Ikaw ako nakatulog og 3 seconds. Nanawag na po sa mga 4:30. Patur kilagom na kay mata ni akong bana. Pulaw-pulaw di ini siya ani. Balik-balik naman yung number. Balik-balik na number. Balik-balik na number. Ang number, balik-balik. Nagsigil, balik-balik na yun. Pag-kitsa man yung number. Ato ko pinti, ako ni ipa-monitor. Ato akong bayaw. Ato akong bayaw nga ako, police woman. Yaw. Tawa pa muli mong banong balot na yung manong ko yung kanagabi na lang na siya ba? Ang number ko, ang bilong, dalawang bilong, marami kayo balik-balik na number. Yun lang na balik-balik. Gani. Dakoy, malagyoy ka lang. Usap ba lima na yung manong ni mo? Unsa man? Hindi ko siya ginatawagan. Ano mo siya ginatawagan? Kung kabalo ko sana babae. Tanawa pagod na o? Tanawa pa lang ka number balik-balik ko? Ay, kita di mo? Balik-balik yung number nila eh. Ay, lahit na di ba? Sa mga gusto. Tanawa. Ipa-undercover na ko lang si Moby. Pa-trace na ko lang si Moa. Oh, sige. Okay lang. Okay lang. Sige, yaw. Oh, okay. Ipatanda. Hoy, Gaw! Ay. Yaw. Oh. Na-trace na mo ang number. Sa? Oh. Asa mo na yaw. Ang manawag na siya pag adlawan sa Turil. Kanya. Di na kagabi eh. Sa... Nabaliktad. Naaday sa Turil paggabi eh. Kanya. Yan naa sa... Kuan man gud ni? Nasa mall ang adlawan. Adlawan. Oo. Uy, Pacquiao, puro adlawan na. Okay, adlawan. Sundan ko na yung mana. Sundan ko na yung kuya. Sundan ko na yung kuya. Salamat kayo, yaw-hayaw. Oh, sige. Babayaw, kiss ko yaw, be. Ay, Nadia. Ngit-ngit kaayo. Ngit-ngita ba dre? Nagkabinig. Dagang kanal dre, oy. Asa mo tamo? Ngadto. Oh. Si Manong na nimo ako ng bana ba? Siya gyud. Mamunig ang sa motor. Nagabay pagani angkas.
Padung ni angkas sa motor, oh. Charlie, kinsa man Kinsa man? laguma po na may hana, oy. Di maklaro gabi iyoy. Huwag kakikilay sa awa. Sakay yung motor. Sakay yung motor. Atay. Yalukan. Mo na ginasultik, ilista na din ka. Yalukan niya, dili. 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 Charlie!